Patay ang usa ka magtutudlo dihang nadasmagan sa truck ang gisakyan ining motorsiklo sa highway sa barangay San Pablo, Ormoc City. Ano ang report ni Alan Domingo? Gila ang biktima nga si alias Tia, 30 anyos, taga barangay San Pablo, Ormoc City, kinsa gaangka sa motorsiklo nga gimaniho sa isuon. Matod sa kapulisan, gikan sa highway ang gisakyang motorsiklo sa biktima. Pasulod sa barangay Sitio Santo Niño dihang nadasmagan sa truck nga gikan sa simangan nga gimaniho ni Eliser Perales, taga barangay Bayog, Ormoc City. Matod sa driver, nawad-an og brake ang truck nga iyang gimaniho. Di mo kusog akong dagan ko, saksi mga ako mosakay. Di neraman akong dagan. Mga pilay dagan nimo? Ay nara sa kuan no. Yan nga 20 paubos. Apan pagsusi sa LTO Ormoc, nasuta nga mo function ang brake sa truck. Nasuta usab sa mga otoridad nga wala magsulob og eyeglasses ang driver. Kay base siyang lisensya, rekisito siyang magsulob og eyeglasses kung magmaniho og sakinan. Giisyuhan na og show cause order sa LTO ang driver og girekomendar nga i-revoke ang lisensya nini. Iyang lisensya, kulang ni sa kita sa requirement po, relocation po sa mga regional office, padalagan po sa San Juan. Ana-ana sa kustudiya sa kapulisan ang driver og giandam na ang kaso nga ipasaka batok nini. Andam usab makigsettle ang tag-iya sa truck sa pamilyas na matay apan gustong mopasaka og kaso ang pamilya sa biktima. Kauban si Clans Gabutin, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.